Okay, so maing buntag Pilipinas, maing hapon Texas. So nanapod ta karon igsuon sa pagbasa sa pulong sa Dios. So I hope and pray nga maka tuon gyud ta no sa pulong sa Dios karong adlaw. So igsuon kung aduna kay panahon, ako ikang gihangyo nga makig-uban ka nako karon sa pipila ka mga minuto. So naana ta karon sa unang Samuel chapter 17. Okay, so kung nakay Biblia igsoon, ikaw akong awhagon nga mo able sa imong Biblia. Aron magdungan ta o basa, no? Samtang ikaw nagapaminaw. So, before ta magsugod, magampo sa ta. Dalaygon ug mahimayaon na mga Dios, salamat kay Ginoo nining taknaa and salamat Lord sa imong pagpahinumdum kanamo Ginoo. Ang kinabuhi Lord nagagikan diha kanimo. Ug ikaw ang angay namo simbahon ug pasalamatan sa kanunay. Og niining taknaa Lord, ikaw ang gahinan Ginoo sa panahon aron kami makatuon og makadugang Lord og kahibalo kung kinsa og unsa ka nga Dios nga mong gialagaran. So salamat kayo Lord, I pray nga ikaw makig-uban ka namo karon, ikaw ang Dios magalamdag sa among hunahuna ug sa among kasing-kasing Ginoo. And I pray Lord nga ang imong balang espiritu magayoy magakunsad ka namo o God. May magahatag ka namo kaalam nga langit non Lord aron maasabtan namo imong pulong. And even kanang mga manan-aw Ginoo sa video, I pray Lord ikaw maga-bless usab sa ilang kinabuhi uban ilang tibok panimalay o God. Salamat Lord nga imo silang panalanginan Ginoo sa tanang aspeto sa ilang kinabuhi Lord. And salamat Ginoo nga imong pulong o God aduna gayoy lugar sa among matag usa ka kasing-kasing. And so Lord, nining taknaa amo kining gihalad kanimo, and I pray Lord nga ikaw ang Dios may makig-uban o may magauna Lord, may magalid ka namo karon. Pinagi sa ngalan ni Jesus, tabuni kami Ginoo, pinagi si mong hamili nga dugo. In Jesus mighty name I pray. Amen and amen. Okay, so igsoon ana ta sa unang Samuel chapter 20, no? Giuluhan kini gitabangan ni Jonathan si David, no? Okay, so atong hinumduman nga sa niuna nga mga chapter nagmadaugon na si David batok kang Goliath, right? So karon atong tan-an kung unsay sunod nga nahitabo. Chapter 20 verse 1. Unya si David mibiya sa Nayot sa Rama ug miadto kang Jonathan ug gipangutana ni David si Jonathan, unsa bay akong nabuhat? Unsa may dautan nga akong nabuhat sa imong amahan nga buot man niya akong patyon? Mitubag si Jonathan, dili ka na mahitabo. Walay buhaton ang akong amahan, gamay man nga butang o dako, nga dili niya ipahibalo kanako. Kung nagtinguha pa siya pagpatay kanimo, iya unta akong pahibawon, busa dili ka na tinuod. Okay, verse 3. Apan mitubag si David, nasayod kaayo ang imong amahan nga suod kitang higala, busa wala ka niya sultihin niini. Ipanumpa ko sa ngalan sa Ginoo nga na miligro ang akong kinabuhi. Unya giingnan ni Jonathan si David, unsa may buot mo nga buhaton ko alang kanimo kay buhaton ko kini. Miingon si David, verse 5, miingon si David kang Jonathan, ugma bag-ong subang sa bulan og kinahanglang makigsalo ako sa hari. Apan tuguti ako nga mutago sa kaumahan hangtod sa gabii sa ikatulo ka adlaw. Kun mangita ang imong amahan kanako, ingna siya nga si David midali pag-uli sa Bethlehem aron paghimo sa tinuig nga halad uban sa tibuok niyang panimalay. Kun moingon siya maayo, nagpasabot ka na nga wala siya'y daotang huna-huna kanako. Apan kun masuko siya, atong masabot nga dautan siyag tuyo kanako. Busa kaloy-i kining imong sulugoon tungod sa balaanon natong kasabutan. Apan kung sad-an ako, dili na kinahanglan nga imo pa akong dad-on sa imong amahan. Ikaw mismo ang mupatay kanako. Okay, verse 9. Og si Jonathan miingon, dili gayud ka na mahitabo. Kung nasayod pa ako nga may daotang tuyo ang akong amahan, sultihan ko unta ikaw. Verse 10. Unya giingnan ni David si Jonathan, kinsa may musilti kanako kung ang tinubagan sa imong amahan nagpaila nga siya nasuko kanako.
Si Jonathan miingon kang David, "Tana, mangadto kita sa kaumahan." Busa nangadto sila. Unya si Jonathan miingon na usab kang David, "Saksi ang Ginoo, ang Dios sa Israel, sa akong saad karon. Ugma ug sa ikatulo ka adlaw sa ingon niining taknaa, pakigkitaan ko ang akong amahan ug kun maayo siyag buot kanimo, pahibaluon ko ikaw niini. Apan kun may daotang tuyo ang akong amahan kanimo, silutan unta ako sa Ginoo kun dili ko ikaw pahibaluon og pakawigon or pakagiwon aron makalikay ka. Mag-uban unta kanimo ang Ginoo ingon nga siya nag-uban kaniadto sa akong amahan. Unya kun ako buhi pa, ipakita kanako ang matinud-anong gugma sa Ginoo aron dili ako mamatay. Hinaot pa nga magpabilin ang imong pagsalig sa akong banay hangtod sa hangtod. Unya kun puohon na sa Ginoo ang tanan mong kaaway, hinaot unta nga ang imong banay dili malimot kanako ug panimaslan unta sa Ginoo ang imong mga kaaway. Ano? Amigo gyud siya ni Jonathan kay miskan pag iyang papa ang ning kalaban kang David, wala siya ning dapig sa iyang papa kay kabalo siya nga dili maayo ang gibuhat sa iyang papa, no? Kabalo siya mo balanse ba, no? Okay, so verse 17. Unya gipapanumpa pag-usab ni Jonathan si David nga higugmaon siya kay gimahalman niya si David sama sa iyang kaugalingon. Unya si Jonathan miingon kaniya, "Ugma bag-ong subang sa bulan o pangitaon kagayod kun dili ka makatambong inig pangaon." Og sa ikatulo ka adlaw musamot ang iyang kahingawa kanimo busa muadto ka sa dapit nga imong gitaguan sa una sumala sa atong gikasabutan og pabilin didto luyo sa tinapok nga bato. Unya ipapunting ko ang tulo ka udyong sa kilid niini sa mga may gipana ako. Og ipakuha ko sa batang lalaki ang udyong. Kung moingon ako sa bata, kuhaa ang udyong nga anaa sa kilid sa tinumpi nga bato, gula og ngari kanako kay walay peligro. Apan kun moingon ako, kuhaa ang mga udyong nga anaa sa unahan nimo, kagyo kay nagpasabot ka na nga palayason ka sa Ginoo. Og bahin sa atong gikasabutan ang Ginoo maoy atong saksi hangtod sa hangtod. No, lami kayo no kay na sila'y panumpaan as friends, no? Nya ang Ginoo ang ilahang gibutang nga mahimong witness, no? Okay, so 24, busa mitago si David sa kaumahan. Og sa pag-abot sa bag-ong subang sa bulan, ang hari mitambong sa bangketi. Sama sa nangaging higayon, didto ang hari mulingkod duol sa bumbong. At bang niya si Jonathan, og sa tupad ni Saul, mao si Abner. Apan bakante ang lingkuranan ni David. Apan walay timik si Saul, ni adtong adlaw kay naghuna-una man siya, nga may nahitabo kang David, o nga siya may kalabutan niini busa dili siya hinlo pinasubay sa mga seremonyas. 27. Sa ikaduha nga adlaw sa bag-ong subang, wala gihapon didto si David. Miingon si Saul kang Jonathan nga iyang anak, nganong wala man muanhi kagahapon og karon si David aron pagtambong sa bangketi. Mitubag si Jonathan kang Saul, mihangyo si David kanako nga muadto siya sa Bethlehem. Mingon siya, padtua ako kay ang among panimalay maghala didto sa syudad ug patambungon ako sa akong igsuon. Busa akon ako makapahimuot kanimo, tuguti ako pag-adto aron sa pagpakikita sa akong mga igsuon. Tungod niini wala siya makaanhi. 30. Unya nasuko pag-ayo si Saul kay Jonathan ug miingon kaniya, "Anak ka sa dautan ug masupilong babayi. Gipakaingon mo ba nga wala ako masayod nga gipalabi mo si David o gipakaulawan mo ang imong kaugalingon ug ang imong inahan? Kay samtang buhi si David,
mamiligro ka ug dili matigayon ang imong gingharian. Busa ipakuha siya og dad-ang hari kanako aron patyon. Unya gitubag ni Jonathan si Saul, nganong patyon mo man siya? Unsa may sala niya? Apan gibangkaw ni Saul si Jonathan, busa nasayod siya nga ang iyang amahan desidido gayud sa pagpatay kang David. Busa mitindog si Jonathan nga nasuko pag-ayo ug wala mukaon sa ikaduha nga adlaw sa bag-ong subang sa bulan kay naguol siya tungod kang David, kay gipakaulawan man si David sa iyang amahan. Sa pagkabuntag niadto si Jonathan sa kaumahan aron pagpakigkita kang David, sumala sa ilang gikasabutan og uban kaniya ang usa ka bata. 36. O giingnan niya ang bata, dagan o pangitaa ang udyo nga akong gipana. Sa pagdagan sa bata, gipana niya ang usa ka udyo ngadto sa unahan sa bata. Og sa pag-abot sa bata sa gitugdunan sa udyong, gisinggitan ni Jonathan ang bata. Ato pa sa unahan ang udyong. Unya, gitawag niya ang bata. Pagdali ayaw pagdugay diha. Busa gihipos sa bata ang mga udyong ug unya mibalik siya sa iyang agalon. Apan walay kalibutan ang bata sa gikasabutan ni Jonathan ug ni David. So ang nagkasinabot ato si David ra og si Jonathan, no? Sa ilahang murag password ba, no? Kit 40, unya gipadala ni Jonathan sa bata ang iyang mga hinagiban ug giingnan niya lakat ug dad-a kining mga hinagiban ngadto sa syudad. Okay, so verse 41. Sa pagkawala na sa bata, si David mitindog gikan sa kiliran sa tinapok nga mga bato ug unya miluhod siya og miyukbo sa makatulo. Naghinagkanay si David og si Jonathan og naghilakanay hangtod nga nahupay ang kaguol ni David. Unya giingnan ni Jonathan si David, lakat nga malinawon sumala sa atong gipanumpaan at tubangan ni Yahweh, nga maoy atong saksi ug sa atong kaliwatan hangtod sa hangtod. Unya milakaw si David ug si Jonathan mipauli sa syudad. Amen. So igsoon mo kato ang chapter 20, no, nindot kayo ang friendship ni David ug ni Jonathan, no? Unya ilang gibutang ang Ginoo sa ilahang friendship, no? Kay na sila panumpaan nga ingon si Jonathan ang ilang saksi mao si Yahweh, mao ang Ginoo, no? So lami kayo nang atong mga friendship ing ana, no, nga ang foundation sa friendship is ang Ginoo, no? Kay usahay kung kita-kita ra dili jud magdugay, di ba? So na jud mga pagsumpaki unya nang dili loyal, dili honest ang ato ang friends kung walay Ginoo sa ato ang friendship, di ba? No? So dapat ang Ginoo jud ang ato ang kanang sentro. Okay, so mao to ang chapter 20. So ato ang padayonon ang chapter 21. Kay murag napatay gamay nga panahon. Giuluhan kinig si David mikagyaw gikan kang Saul, no? Chapter 21 verse 1. Unya adto si David kang Ahimelech nga pari didto sa Nob. Gisugat siya ni Abimelech or Ahimelech nga nagkurog o giingnan nganong nag-inusaram ka man. Si David miingon kang Ahimelech, gipaani ako sa hari alang sa usa ka tuyo ug gipasidan-an ako niya sa dili pagsugilon kang bisan kinsa bahin sa iyang gisugo kanako. Gikasabot ko ang akong mga sakop nga mag-abot kami sa usa ka dapit. Karon unsa may atong makaon diha. Hatagi akog 5 ka buok pan o bisag unsang makaon. Mitubag ang pari kang David, wala ako'y pan nga ordinaryo karon, apan ani ay sagradong pan. No? Sagradong pan. Apan ang makakaon lamang niini mao ang mga batan-on nga wala makahilabot og babayi karong bag-o. Okay. Og gitubag ni David ang pari, ang tinuod kong paingon kami sa gubat, dili kami pahilabton og babayi. Bisan gani sa mga ordinaryong panaw,
kinahanglang magbalaan kami og labi na gayud karon nga kami adunay tuyo. Busa, gihatagan siya sa pari sa sagradong pan nga gikuha gikan sa atubangan sa Ginoo o giilisan kini sa bag-ong pan kay wala may laing pan didto gawas ni adtong pan nga gihalad ngadto sa Ginoo. Okay, so verse 7, ni adtong adlaw may usa sa mga sulugoon ni Saul nga nagbuhat og tulumanon sa atubangan sa Ginoo. Siya mao si Doeg nga taga Idumea ug pangulo sa mga bakero ni Saul. Unya miingon si David kang Ahimelech, aduna ka bay bangkaw o espada? Wala ko madala ang akong espada o hinagiban kay dinalian man kaayo ang sugo sa hari. Og mitubag ang pari, ania ang espada ni Gulayat, ang Pilistihanon nga imong gipatay didto sa walog sa ila. Ania giputos kinig panapton luyo sa ipod. Kung gusto ka, dad-a kini kay walay laing hinagiban dinhi. Og mitubag si David, walay lain nga sama ni ana, ihatag kana kanako. Unya milikay si David kang Saul, og miadto kang Akish, ang hari sa Gat. Okay, so 11. Ang mga sulugoon ni Akish miingon, dili ba mauman kini siya si David, ang hari sa Israel nga ilang awitan sa ilang pagsayaw si Saul nakapatay og linimbo lamang apan si David tinagpulo kalibo. Kining mga pulo nga gitanom ni David sa iyang kasing-kasing og nahadlok siya pag-ayo kang Akish. Busa giusab niya ang iyang panlihok at tubangan nila og nagpakaarong ingnon siya nga buang. Gipamalikan niya ang mga sira sa ganghaan o gipatabisay niya ang iyang laway diha sa iyang bungot. Unya miingon si Akish sa iyang mga sulugoon, nakita ninyo nga buang ang tao, unya nganong gidalaman ninyo siya nganhi kanako? Daghan na akog tawong buang busa ayaw na kana ninyo siya dad-anganhi. Dili mahimo nga pasakon ko siya sa akong balay. Kisa mao kadto ang chapter 21 X1. So ato ang padayonon ang chapter 22. Okay, ang 22 is medyo gamay-gamay ra. Ito ang isumpay, no? Okay, gingan lang kini gipatay ang mga pari. Unya, verse 1, chapter 22. Unya si David mibiya sa Gat ug mikagyaw ngadto sa langob sa Adulam. Sa pagkasayod niini sa iyang mga igsuon ug sa tibuok panimalay sa iyang amahan, miadto sila kaniya. Unya ang tanan nga nagkalisod-lisod ug ang mga utangan ug ang mga diskontento mitipon kaniya ug siya nahimo nilang pangulo. Mga 400 sila katawo. Gikan didto miadto si David sa Mispa sa Moab o giingnan niya ang hari sa Moab. Hangyoon ko ikaw nga papuy-on nimo dinhi ang akong amahan ug ang akong inahan hangtod nga mahibaluan nako ang kabubot-on sa Dios kanako. Busa ang amahan ug ang inahan ni David didto nagpuyo sa balay sa hari sa Moab, samtang si David didto sa langob. Verse 5, apan giingnan siya ni propeta God, ayaw pagpabilin dinhi sa langob, lakaw ngadto sa Juda. Busa mibiya si David sa langob ug miadto sa lasang sa hirit. Verse 6, usa ni ana kaadlaw si Saul naglingkod ubos sa kahoy nga tamarisko. Didto sa bungtod sa Gibeah, nagbitbit siya sa iyang bangkaw ug gilibutan siya sa iyang mga sakop. Unya, nakabalita si Saul nga may nakakita kang David ug sa iyang mga tawo. Busa, giingnan ni Saul ang iyang mga sakop, pamati kamong mga sakop sa banay ni Benjamin. Hatagan ba kamog mga uma?
og mga parasan ni David? Himuon ba kamo niyang mga pangulo sa iyang mga sundalo? Tungod sa iyang pagbudhi kanako, walay usa kaninyo nga mipahibalo kanako nga ang akong anak nakig-abin kang David. Walay nahingawa bahin kanako o misulti kanako nga si David nga usa sa akong mga sakop naninguha sa pagpatay kanako ug ang akong anak nagdasig kaniya. Unya mitubag si Doeg nga tagaydumya nga diha uban sa mga sulugoon ni Saul. Nakita ko si David nga miadto sa Nob ngadto kang Ahimelech nga anak ni Ahitub. Si Ahimelech nagpakisayod sa Ginoo kun unsay iyang kabubuton alang kang David. Gihatagan niya si David og pagkaon ug gihatag usab niyang espada ni Goliath nga Filistihanon. Busa gipatawag ni Saul si Ahimelech ang pari nga anak ni Ahitub ug ang uban niyang mga paryente nga mga pari usab sa Nob. Ug silang tanan miatubang sa hari. Pamati Ahimelech si Saul miingon. Ug mitubag si Ahimelech, oo kahamahalan. Miingon si Saul kaniya, nganong nakig-abin ka man kang David sa iyang laraw pagsukol kanako? Nganong gihatagan mo man siyag pagkaon og espada ug nagpakisayod ka man sa kabubuton sa Dios alang kaniya ug tungod niini misukol siya ug nagatang kanako. Si Ahimelech miingon sa hari or mitubag sa hari, kinsa may sulugoon nga mas matinud-anon kanimo kay ni David nga imong umagad ang pangulo sa imong mga sinaligan ug gitamod sa imong banay. Dili kini ang unang higayon nga ako nagpakisayod sa Ginoo bahin kaniya. Ayaw pakasad-a kining imong sulugoon o ang tanang sakop sa banay sa akong amahan kay kining imong sulugoon walay kasayuran bahin ni ining butanga. Kay inosente ra man jud ang pari no, kay wa man siya kabalo unsay rason ni David nganong niadto siya kay niingon man si David nga gisugo siya sa hari, di ba? So wala siya umagawa siya kaalam-alam sa mga panghitabo. Okay, verse 16. Og miingon ang hari, patyon ko ikaw Ahimelech og ang tanang sakop sa banay sa imong amahan. Grabe ang silot no, maski wala siya sala. Kay nga siya ang tanang sakop sa banay sa imong amahan kay sila usab nakig-abin man kang David. Unya giingnan sa hari ang gwardya nga duol kaniya. Patya ang mga pari sa Ginoo kay sila usab mga kaabin ni David og nasayod sila nga siya milayas apan wala ako nila pahibaw-an niini. Apan ang mga gwardya sa hari nagdumili sa pagpatay sa mga pari sa Ginoo. Og miingon ang hari kang Doeg, ikaw maoy mopatay niining mga pari og gipamatay ni Doeg ang mga pari. Niadtong adlaw 85 ka mga pari nga nagsulob og ipod ang iyang napatay. Gihurot niyag pamatay ang mga lumulupyo sa Nob, ang syudad sa mga pari. Gipamatay niya ang kalalakinan, kababayenan, ang kabataan ug ang mga masuso, lakip ang mga baka. Grabe no? Mga asno ug mga karnero. Murag gimasakir ni Doeg ang Nob. No? Tungod sa sugo ni Saul. Okay, verse 20. Apan si Abiatar, usa sa mga anak ni Ahimelech nga anak ni Ahitub, nakalayas og miadto kang David. Gisuginlan niya si David nga gipatay or gipamatay ni Saul ang mga pari sa Ginoo. O giingnan ni David si Abiatar sa dihang nakita ko si Doeg didto ni adtong adlaw, nakahibalo na ako nga sultihan gayod ni Doeg si Saul. Busa ako'y nakaingon sa kamatayon sa tanang sakop sa banay sa imong amahan. Pabilin uban kanako ug ayaw kahadlok kay ang buot mo patay kanako, buot usab mo patay kanimo. Walay kadaot nga mahitabo kanimo samtang uban ka kanako. Hallelujah. Amen, no? So mao kadto igsuon ang chapter 22.
So karon atong nahuman ang chapter 20, 21 ug 22. So salamat kay igsuon no nga hangtod karon naa gihapon ka diha no. And I hope nga natay na learn karon sa kinabuhi ni David. Grabe ang iyang kasakit no, do anoint nana siya anointing ba no nga kuha ni Samuel katong medyo bata-bata pa siya kay shepherd pa siya at that time no. Pero ang iyahang mga kalisdanan igsuon wala na minimize no. Ning agi gihapon siya og mga kanang kasakit no, mga kahadlok tungod kay si Saul no. Si Saul nahimo siyang dautan no. Unya si David sige ra siya og kanang dagan no kay dili siya musukol kang Saul. Kay nasayod siya nga kanang dili maayo nga musukol. So, ang akong na-learn nga bisan og kanang murag gidaog-daog na tay suon, dili day maayo nga musukol ta no. Mudangop lang jud ay ta sa Ginoo sama kang David no. Sama kang David sige ra siya og kanang kuan sa Ginoo. Nya mo dagan ra siya nya sa Ginoo siya moadto perminti mo tago siya moadto siya sa Ginoo. Bisan og murag ang iyahang kuan ba kinabuhi risky na kaayo kay murag patyon gyud siya ni Saul no. Desidido kaayo si Saul nga mopatay niya. Pero igsoon I hope nga mahimo tang sa tawagan na mahimo tang madinasigon nga mga lagad sa Ginoo ba para kang David, pareha kang David no nga bisan pa sa mga kawad-on, sa mga kalisdanan nga atong nagian karon, dili ta mo surrender no. Padayon ta mga lagad sa Ginoo kay siya ra ang ato ang kaluwasan. So igsoon salamat kay sa imong pakig-uban kanako karon. Dalaygo ng Dios sa walay katapusan. I hope nga magkita na usab kita sa sunod nga higayon. Daghang salamat.